Wala makapugong ang ulan sa mga tao nga buot mo tan-aw sa hiyas ng Magpet 2022 nga giapilan sa 17 ka mga kandidatang miyembro sa LGBTQ+ nga gipahigayon sa Municipal Gym sa Magpet, Cotabato. Grabing hugyaw ug singgit sa mga tao dihang mirampa na ang mga kandidata aron magpaila-ila. Mas mibibo ang mga tao dihang nagpasundayag na sila sa ilang mga production number. Dinhi makita ang suporta sa mga residente kaya naa sila'y tagsa-tagsa ka mga pambato. Ang uban kanila, adunay dalang combo, anay banner o ginapalakpakan ng ilang mga kandidata. Grabing kabibo, tungod kay ang matag barangay sa lungsod sa Magpet, adunay mga pambato ug adunay tagsa-tagsa ka mga advokasya. Top 5 finalist lang kuhaon gikan sa 17 ka mga partisipante. Ug sila candidate number 2, Kirby Catayas, candidate number 3, Vincent Lopez, candidate number 11, John Rabi Macaldo, candidate number 6, Hiles Florentino, ug candidate number 5, John Phil J. Pulino ang gipalad nga napili sa mga hurado. Pero giori sila sa beauty ni candidate number 2 nga si Kirby Catayas nga taga Barangay Gubatan ang gideklarang hiyas na Magpet 2022. How do you think you could be able to give back to the local government? Ibig attack ng local government of the municipality of Magpet. Nakakumbinsi sa mga hurado ang tubag ni Catayas sa QA portion sa pageant. Nakadawat usab si Catayas og minor awards nga Best in Production Number, Best in Casual Attire, Best in Interview, Lady of the Ramp of Miss Perfect Skin. Hakot award usab si hiyas ng Magpet First Runner-Up nga si Vincent Lopez nga nakadawat og Miss Photogenic, Best in Swimsuit, Best in Festival Attire ug Best in Gown. Second runner-up si John Rabi Macaldo nga taga Pangawan. Third runner-up si Hiles Florentino ug si John Faye J. Pulino ang hiyas na Magpet 2022. Fourth runner-up. Mitambong sa aktibidad si Magpet Mayor J. Lawrence Gonzaga nga gipadayag ang pasalamat ug seguridad ngadto sa katawhan nga magmauswagon pa ang munisipyo pinaagi sa mga susamang aktibidad aron makita ang abilidad sa mga Magpetenyo. Uban ni Mayor Gonzaga ang ubang miyembro sa konseho nga nilantaw sa event. Nasayran nga kini ang pinakaunang higayon nga gipatigayon ang hiyas ng Magpet. Marvin Revilla, Newsline Philippines, Province of North Cotabato. Stay safe.